Gihisgutan nga dunay langit nung templo nga nakita si propeta Ezekiel. Niya nagbaha ang tubig niini, niya kutob sa maagian, kahoy man o isda or lugar na agyoy kinabuhi. So ang templo nga gihisgutan sa unang pagbasa naghatag og kinabuhi, dili kamatayon. Diri sa atong ebanghelyo na ay templo nga tinukod og tao nga way kinabuhi. Si Kristo misulod niining templo nga way kinabuhi og niingon siya, gub-aning temploha og tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Ang pagtukod sa templo nga way kinabuhi kato mga bato ana ning abot og 46 years. Kining ato dinhing pila to ka buwan mo dinhi, pila ka tuig ni gitukod ning kaning kaning simbahan na. Wa mo kibaw. Less than 1 year kuno ni pagtukod ani. 2015 hangtod 2016 mga siyam ka buwan niya ato sa ning gi-renovate, atong gi-repair ning abot sa mga usa ka tuig ug tunga. Una na refurnish na kanina ingon ani nang naong. Una pa ta naka rededicate. So dili dali pero si Kristo ingon siya, gub-an ninyo ni di ba tukuron ko nig usab sud lang sa 3 ka adlaw. Nya unsa may implikasyon niini nga kini di ay templo nga gigastuhan natog maayo porting mahala matud pa diri sa ikaduhang pagbasa na usahay mo gamit tag mga bato nga importante kay mga bulawan unsa pa nga mga bato nga nindot kay tanan, mga stained glass, sa ni granite, mga tiles, marble, mga nindot kay mga bato ba. Way kapuslanan basta dili matukod matud pang San Pablo sa tinuod nga sukaranan. Nya unsa man ang sukaranan nga tinuod, ma-templo man nga may kinabuhi kaning building o templo man nga mao ang lawas nato, si Kristo ra gyud kuno ang sukaranan. Mao na siya. Kamuron ni angkon ba mo nga templo mo ni Kristo o templo sa demonyo? Gilingi ay mong tupad ina unsa man ka, templo ka ni Kristo o templos demonyo. Na unsa may makapahimo natong templo ni Kristo kun ang pulong sa Ginoo maoy naghari og nagbando sa atong mga hunahuna, pulong ug buhat. Ang pulong sa Ginoo panalitan, niingon bagod ang Ginoo, pangwarta kamo. Niya na, pangwarta kamo. Uy, tubag. Naawa. So kung ang imo ganing lawas, ang imong hunahuna, ang imong pulong, ang imong buhat, pulos na nakasentro sa pagpangwarta, wa na. Ang demonyo na igahari diyan mo. Ano bang igihan na kay kag kwarta, worried na kay ka sa mga butang nga palit og kwarta or gitukod og kwarta sama nang yuta, balay, sakyanan, alahas, ana worried kay ka ana. Kana patay ka diha. Nya ang kwarta na gabuot, unsay colors imong buhok, unsay colors imong naong, unsay pormas imong kilay. Ang kwarta na nagbuot unsay imong imnon, mag-inom ba kag pills ana haron para kunuhay sa imong lawas, aron mo sexy ka, aron mo puti ka, aron mo hamis ka. Ang kwarta na nagbuot dili nang Ginoo, ang demonyo na mo'y naghari diyan nimo. Kumusta maron? Kinsay nagbuot nga mao na imong naong, ang Ginoo o ang kwarta? Sige. Suway ko. Muna ingos Kristo, ayaw himuang balay sa akong amahan nga merkado. Unsa may sentros merkado? Kwarta.
Dinis ato sige tag baligyag slat. Nang warta tawa. Kusga. Wow, oy. Unsa may atong gibuhat dinhi? Naghimo tag proyekto para magamit sa katawhan. Naghimo tag proyekto. Nya ang atong kwarta atong itampo dinha sa proyekto sa simbahan. Ayaw tiguma para sa imong kaugalingon, ang imong kwarta, itampo, i-share. Kaya imo na ng tipunon, ang imong kwarta, imo na ng tigumon para sa imong kaugalingon. Ang resulta, ana, ang imong kaugalingon nga mao ang templo, buhi nga templo sa Dios. Unsay nahitabo? Nahimo ng merkado. Ana na siya. Pero imo nang ipaambit sa pagtukod sa kaning gitawag natog way kinabuhi nga templo, kaning building nga mao ang simbahanan, ang imong buhi nga templo musamot og kabuhi kay ang Ginoo na may imong sentro. Mo nang gilimpyuhan ni Kristo ang templo didto nga iyang giadto kay importante sad ang kining gitawag tog lugar nga simbahanan sama ning basilika, mga simbahan. Pero kung ang niya sa simbahan, kwarta na gihunahuna, gigamit na ang simbahan para pagpangwarta, labi na namong mga pari, mga obispo, mga kardinal, santo papa, kwarta na mo gisintro diya simbahan, masuko ng Ginoo, ana. Gubo na niyang templuha. Mauna usahay, mga guba atong relasyon, hasta mga pari, mag-away na tungod sa kwarta. Hasta mga madri apil, hasta sang naaga trabaho simbahan, galinibakay na, gadinautay na tungod sa kwarta, nahitabo na, wa. Usga, mayo, kay nahibaw mo. Hitabo, magpista, kwarta mo'y gihuna-huna, ang resulta na nag-away. Naamang gani, mangundang, igumas pista, usapay layog. Kay nauwawan man siya. Labi nagipasanginlan nga wa girimit ang mga sobre sa kuan. Tambutangan man nag-numero ang sobre sa solicitation nya ibutang man na imungan, wa man marimit siya, wa nagibulsat. Siya ay kung pasanginlan panuwayak ha, wa na nag-away na. Kita dinhi atong gislat-slat aron way away. Way sultihay ngan kinsay ni donate pero kompleto tas lista. Karon tingin Domingo akong isulti ninyo pila na kabuok na lista nato didto nga mga donors. Atong tanawon pila kabuok. Ako mong gi-assign na ng atong treasurer, Sister Nara, amot Brad Loloy, nahibaw ba na lang. Subayan na ninyo pila kabuok. Pero di nato isulti angan. Ang atong isulti ang kantidad ng atong nadawat, nya gihusay po na nato pila sa atong nagasto sa atong mga proyekto. Muna ang update sa atong DOPS. Hala, pila na ni? O, wala. Nakatungtong na tag 10,000. 10,022 slots na ang atong halin. Yes. Sige, kamong mga kamong nahigugma sa inyong lawas, isip templos Ginoo, ayaw na butangig daghang kwarta. Kuha ang kwarta diha sa imong templo. Ihatag din sa simbahan. Di ba? Ang Ginoo malipay kaayo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Kung kita puy-an sa Ginoo, unya kitang nanimba dinhi hasta mong nas online, gipuy-an mo Ginoo, wa gyud problemang dili masulbad. Wa gyud problemang dili masulbad, way kasakit nga dili mugaan. Way kasubo nga dili mahupay. Kay kanang templo nga nagpuy-a Ginoo, ang dalangpanan niya ang Ginoo, matod pas unang pagbasa, buhi ang tanan, dili malaya. Sige, tingin mong tupad. Yung napakaroy problema.
Ano na ba napakaroy mga problema. Nya mo ingon dai daghan tiroy. Akan na ang gapuyo ana niya demonyo. Kay kung ang Ginoo na magpuyo, wag ta ginatanang problema. Example ha, problema sa wa kay bugas. Nya ang Ginoo na animo, unsa may isultis Ginoo? Fasting and abstinence. Pero ang kanang gipuy ag demonyo, unsa man? Pangutang. Mao na dayon. Pero ang Ginoo, fasting and abstinence. Pila ka adlaw, Lord? Mga 40 ka adlaw. Ayaw kaon, ayaw kinunsa. Patay sa daan na, Lord. Unsa naman say pulong sa Ginoo nga makaparelax nimo? Ang mamatay uban kanako, mabuhi uban kanako. Oh, di ba? Sige, katapusang lingi. Yung na ikaw, musunod ka na. Pangutan na okay ka na. Yung isa, okay. Isa, ihurot na nagpalit og slat ang imong kwarta. Aron mabuhi ka uban ni Kristo. Tinuod ba yan na? Tinuod yun na. Kaya di man bakakon ang Ginoo. Muna, ningon si Kristo, guban ning timpluha nga gitukod ninyo 46 ka adlaw. Ako ray mo tukod ani, 3 ra ka adlaw. Ingka, ang iya man tong lawas pagkabanhaw. Pero kaya bas Ginoong tukuron kining timpluha sud lang sa 3 ka adlaw? Kaya sad. Ang buhi o ang dili buhing templo kaya sa Ginoo. Kausara mag-isa mo silti. Let there be light. Nana ang light. Kausara siya moingon, let there be animals. Let there be plants. Let there be human being. Kausara siya mo sulti. Nana dayon. Nga naman, nothing is impossible with His power. Ug mao na ang atong gipasidunggan karon. Ug mao na ang hagit, papuy-o nato ang Ginoo sulod sa atong templo nga mao ang atong lawas. Dili nato abusaran ang atong lawas. Dili ta magpadiktar sa kwarta kung unsay buhaton sa atong lawas. Ang Ginoo gyud magdiktar unsaon nato ni paggamit ang atong lawas. Manindog ta.